Kaya yung sili. Laro ka na ha, sili. Na? O may hang? Yan ako utro ko. Hi cool, may buntag cool. So wagi ko ilingaw buhaton karon no. Raglaay magay. Tanaw to ba naka-record ba ta? Naka-record ita. So pergi bate kay duka ba kay mo kabon siya ko buhaton karon kabon na ako kuan. Okay, pakita niyo sa ako buhaton na kung laayon ka duka kaya. Pakita ninyo. Let's go. So kita mo na ga puwa lang ang agi oh. Sili man no. Tinuod gini siya nga sili bisig makaingon mga binuang nga sili. Now. Tinuod gini siya nga sili. Araw ya puno ano organic gini wa gini halong chemical ni. Wala ay man kita karon. Kita man ni sili ako. Paano ka? Para way daya ano. Kaya yung sili. Laro ka na ha sili. Sili daya tinuod gini siya nga sili. Ano? Way cut ni kay para way daya. Naraw. So sili man eh. Sig balik sili lagi na naraw. Kanon ako ha. Na? Kung may hang? Naraw. Kung ipakita niya. Ha? May hang. So ingan ako layon ba kan kaon rag sili kay sa man way pumilingaw ba pero kaya gyapon layon gyapon ko miskin magkaon sili. Kaya ta ubos man kita tani ubos. Pa. Tara tong si pagkaon na ni be. Kinayo. Pwede siguro. Kaya bro, pwede rin na. Tanaw to ba? Tanaw to mawa bang hang? Nawa ng kahang? Ano dahan? Muli kisili dahil kanon day. Ha? Yan ako utrokol. So hi mga uncle no. So na ako ipaila-ilay nyo nga game no. So mao ni ang water game. So sayon ra kay ni siya guys, sayon ra kay ni sayon ra kay ni siya unsaon ni pagduwa no. So ako itudlo sa inyo kung unsaon ni pagduwa. Let's go. So barato ra kay ni siya no. So mapalit ra ni siya sa 10 pesos sa inyong suking butika. Palit na mo, let's go.